Oh, madungat lang nito nila kakagidline ako kay ganina pagika na mira-bira man pug sa nila kaundoy na nabira. Namo ko t-shirt pod nga ingani. Ngani kulor ba pud di man mao. Dali ko mangga kay nakalabay mi sa eskwelahan ba. Namay na maligjag mangga. So mao to nga nakakita ko magkaunta. Ako kakaug manggang ingani bang hilaw ay tus lusas ba. Andam gari pug asin no. Dama ko sa bahay nakauli ko dali sa bahay. Sundoy nang laba. Pero ingan man to kuhaon ra ko nila pero tan-awon laman. Mas maadto mo ko gid akong kuhaon kay agplit sa balabal gatos na. Sayang pug sa kagatos. Mangga pa imuga nagpanit gani ko nagtubod dagang laway. At kamo diha, sigurado po ko nangaikag na pud mo. Lingon na puro purami upay kagikag. Nami sing dagas merkado nakasudad ani dagas merkado. Ang taga bukid wa jud. Ug di ting pumagmangga di pud makakaon. Panitan sa nato nidaan tanan kay pag-ibutang sa plato, picturean pang reels na pud. Reels is life na bitaro mga panahon na. Kani murag dugay ni naista kay uban medyo humuk-humuk na. Di na gad nga grabe dyan ka lagom ba pero madapa ni. Ay. Sarang ada kuting kay matutibag simod. Rulan. Nam kita daw gawas. Makagtingog ba abiso nang dila ba? Kit ana pulis mga watch ng guron ni tangkod ni. Paspasan. Pasag panik kay makit anis mga watch ng go. Madul makakaunta ni usa ka aping. Pero nga tawo gawas murag nga naog mangga. Mauna ra ba puni nabili nito sang gipalitan kay ang mga estudyante na malit ko dito sa eskwela sa high school. Kaya na malit ko pili isa ko tibi ka na ang gahi-gahi ti kay nangahumok naman ang uban. Bija maghumok na alam medyo to. Gahi pala may gini ng baong ito kay usa-usa pa jud. Lagapak jud agi. Okay. Last but not the least. Oy! Ikit pa jud. Huwag mo dahil abangan niyo sa magpanit rata. Sakit liig aw liig ilok. Picturean na gusto mo kita. Ugi naman jud. Di na limning nga ni magkontenta kay busy pa kasi imong trabaho. Hindi naman nagpicture pa. Santi naman. Kaya ngita am lagi. Ikaw pa picture po. Ilain ag reels kay ano pa barog man good. Ha? Ngantar ng juwa ma-itlum. Cakuan mo ni. Hinjam. Diya pang nisinil diyang bursa o. Kapin, biyabas mo na. Biyabas na po. Mahatid na silang IB. Ang IB ni Ading. Unsa may imong banday? Patanaw ko na ko sa imong banday. Unsa man to? Isod sa bag nimo. Ang sato, nagdubli man. Ani to? Ang sato ka nagdubli. Nagbabaon. Sama do. Ang hilam, rudig suso. Mura din ning dalton. Kinsay wa na kadoob. Last doob na liyan nanay. 2024 pa? Kuan. Kanang 2024 pa. Ito para sa kiti tatay. ang sini mo sa pag-vlog juo dit. Aling tanaw ka? Sa atong kusina? Makalingaw magtanaw sa mga karaang video no? Kalingaw, itong bay lahi pagpurma. Nasta tayo nagdudan-dudan. Maadyo bitaw pud na taon day. Tanaw na ka. Juring-juring naman hang baba. Mo nagpagbagjo ning lupa dagat ang atop tanawa. Tiwasan na sumpay diha. Wa lagi atop atong kusina. Wa pa mag-vlog, hani ato sa bayan ni Kuba. Mo lagi da kadto tabag pag-vlog sa atong kinabuhi. Kaya bisag sa una wa jud tay suwa man. Wow. Lisod ka jo oy. Wa pa ko tiso. Wa jud. Ara jud lisod jud ka jo nato sa ngatan da jud katabang ang pag-vlog. Unsa mo ira ba tay? Nanapos guys, aliwaros. Maitot ba sir jud ka jo ama si kumundang tanawa karon tay tanang tao vlogger na. Nundog na tanang tao. Ay mga vlogger ron. Maju na namay mga krente. Naa, manghihira magkalit, pakitas buhog, buhay mga batasan. Grabe, bitag mga tao ron. Nangatag mo mga lighter ba? Di, si Undoy na nagpalit si Undoy na naglighter. Kay,
Ingin man nga mawalay ko no, sakto jud, hapay ma-flashlight naka-charge undoy man nag-andam. Magday to kay haduka na mong tanan kapukab sa ato. Di ako sabay nga guba guys kay namin uno dari nila ba. Buang mo. Muna yung mug-amo ha. Ano guys, ang gipayan sa una oh. Oh. Wala yung magipayan sa una. Wala naman nila lagi repair. Hindi na siguro ni-repair. Ha, magi mo mga nila ba nang laba makaka? Mana? Hapon lang, nga po sabon. Hindi ag mga kuan. Kanina. Mao na ni. Hay-hadyo na nakunuhay na. Kana? Nang laba kang nagpalipad og drone. Ay, palupad ka rin ka? Pero puha na mo nang murag magikan pa ka nag-drone sinit. Ay, kaon ba? Pagka na. Ay, kanon dani. Atos ka na nan. Oh. Uy, kaya ba mo napansin na ni gamay jud paghangnaong, di man ingani ka kuan na das nagir na ko ama jud tumura mo gud planggana. Ni gamay jud effective jud siguro tong gikuang imje na ba? Ha? Ni gamay. Di man ingani ka kuan na ko ama ni das. Ngani agi ka tuwa pa ko gi treatment. Ni gamay jud pagligwan port. Ha? Oh, hangat itu kad do sinandan ni banakeun na ning badan ni nagleuke. Ay. Unsa ka nin sama ni piliun ni na ha? Ama sidlan tani. Mura. Garbage po. Garbage bag pero hinlo. Asa may garbage bag kani? Kani masigo, gamay man ni katuntang garbage bag na ha. Napalit ko garbage bag na basa kay. Mayat ko an. Garbage bag na. Napa nila naghang mga sinilas tay. Di ako uban na. Parang tilistahan. Maghatod pa makarare. Dini mahatod eh? Ah, salam ni hay. Yan. Arong mama. Hindi pa kita po ni. Asa pa hay maura pud na. Pagdam po doon. Ano sa naman? Abot ko na rin. Ah, salam pangayay dari ijawat mama pag ginagmay kay kuan day meron. Timbang migbagol kay gikarir na gud ang ulo na idang pagkuang bagol beto dugay ra man na. Nag-vlogan ako. Gahapon ba nang tanaw ko sa mga memories ba ning kuan dito sa memories nga nagtimbang migbagol sa Kambani 2022. Kuan ba ning balik. Karon laman grabe jud pinalitay bagulon kaya daghanay na magul ba. Mo na kami kung bati jud mig panguan kay daghan may mo text. Hindi na mi bagol na. Gikinhanglan ba sa sila kwarta. Kaya hari isuot ron. Yang inita man yung bagbagol. Ha? Karing itam? Just kilid? Oh. Mama ka to, basig dito mo ang linya, kurog sa kadiha. Lamping Dalton, tawin ni Dalton. Ang kaligo. Sak balik. Subangan ta? Sak. Kinabuhi guys, lisod na dyan yung kinabuhi pero musad nun ra basta magtinabangay good kay masamot makalisod duro di magtinabangay ng ida-ida bitaw ano dyan yung sekreto nga magbalipadan ang pamudyo bisag di mo dato kanang tinabangay mo haragi pa nun yung mga panty.
laing dade, sarara de. Bakay laing da. Oh, danda guys, ang mga hinay ni Undoy oh, murag mga basura. Ipanadugsa ko. Aga pa nagipanghay sa laman darong ijawat mo mapag mga ginagmay ba. Pero kuan man ni kanang gi-spin na maradog, kuan na gamay na raman si kuwang na mamana. Jagasot na ko sang jacket, ng jacket balik-balik rin. Tulo mo ko ni kabuok, mo nang balik-balik pero may niglaba. Ito na pag usa. Di man, gamay raman. Gilabahan man ni Undoy ron. Pero humot naman gani. Balik-balik tanawon kay mao raman tulo man ni ka jacket ja agka Undoy usa duha puli-puli. Mao murag balik-balik pero gilabhan na. Di sad pagkaadug di pud laban man mahot ang batatos. Na may na pag grabis para min ang lipagheng buhok mang batatos. So balik-balik basta kay humot. Na nasa manang kada adlaw lagi bag-og sanina pero di man pud masingo. Balik-balik sa basta humot ang limpyo, di ba? Aw, manguan dami ron manimbang mi karon adto mi sa unta garon pud next rapod nga baryo kay na kuno ning text ni Undoy ba nga kuan na hidang bago papatimbang ba napit pikara dya ilalula guys dyan nakakaan ko og saging tundan wala may isa ka kuan isa ka bulig nga tundan gibutang sa ilang lamisa nga kung duha ka buok muna ako dali sa abos doy ag santol bagay tanawar ko yung santol guys hapit na po ni mamunga kay namuwak na nanay mga buwak kita mo tamis ra ba dyan ni ka adyo bangko kung guni santula. Rapid ka mas Undoy. Diyang mama. Napat sa lagi sa butan. Una na ko dalas ibus. Unse! Eh, nanimbang na milari guys. Ako rabay tiglista. Unse, ja 21. Tsa, sign pin pa. Grabe, wala yung pin. 20. Kaya, behind ako. 11, 13. 21, 20, 13. Napo na pa ako pang palaktak. 29. 29. Klaro kay la. Diya guys, diya. Nagtimbang na may bago. Oh. May mga client ni Undoy. Oh. Mga gwapo. 22. Tirano. Sila. 20. 20. Bilin na pag notebook na nagbantinir lang ng kalendar. Ibang ang labarata. Ang labara malagi plano. Sa kaya na may timbangan hindi. Sa kaya rong lubugas inindi. 24. 24. Bugat dito to. 28. 28. Isa man na imo na ya. Sa isa po to. Sige. Aritas pikas na pod. Pikas. Ako lagi ko pag ipagkargas taga pilar ba. Mga pilar pa pag makita diha. Sukit sa kapatyon, taga pilar mo sukit kapatyon. Imong sako to. Magulong pa sila. Oh. Imong sako? Oy, sako na uban na to daghan. Agay. Laka imo. Sige, sige. Ingnar ako. Bayer 21. Si, wala. Gipit na po to sila. Ako ni daing na. Ito man magsubangan nanta. Lipat naman ko. Huwag ako yung manimbang. Lugi is Undoy. Ato ko patimbangan doon. Kaya 15-20 ko lang pananaw. Mara na. Nasangit palas. Oh, daghana oy. Jara. Daghana kang kuya. Ito itong gisian. Kaya mas udoy ka daglutbok. Ngaksi ramig kalendar ni mama. Ay, negosyante ng notebook. Be. Kapag kabawig mga lupi bigas bag, you know. Wa, manati man na kini mabawi naman ni. 188. Ta, kwarta asa magtagay ron. Pasa, pasa. Taglawa si Tagay. Makaluja no. Ikaw pa'y hurot pag mo kwarta, luja pa ka. Luja pa'y palit sudan, busog pa. Kana kuang kog 25. 25 centavos? 25 pesos pa. 20. Sige na, huli nga na nga. 75 ang tanong. 75 tanong no. Blue-blue man.
Blue. Guys, makaan ko na yung undoy. May lamig. Guys, mo ni mga warrior. Nawa. No ko di man ko makatunog di. Tunog, sige na. Di lagi matunog kay gang tilar. Di matabang. Tunog, na. Saan ni? Ipatong na rin. Babaw. Oh, tangan ni. Di ka warrior, og di ka kasuwag manglabag ingani kadaghana. Unsa na pa ni? Ngalong nagminjo apat kay kinabuhing singko lang ta malinawon ta kinabuhi nagminjo to nang itag problema. Tanawa. Oh. Minjo palagi. Hinsa mo reklamo man dahil magkabagod panglaba. Ay tani kinabuhi to ana nilaguto na og to na lagi nilaguto na gampan tiloy. Sana ba ni? Grabe pag-struggle para makaabot mirare. Hadunan pa ba yung mga sinako? Mga bedsheets. Kahit sa tama naging di mapudpudig di ta mag-labalaba. Di mo mo putang kagwang. Hadunan. Pwede pala man maghubo. Pwede pala man di na naman mag-ilis. Kaya aron di makapanglaba. Saka di mo pwede. Di mo hawan tang wakwak. Di na tapod na po na yung maglabo ng daghan kay sige lakaw. Daghay mga trabaho sa gawas. Ouch! Dalton! Get inside na be! Let's go! Na mo ano ni problema ron kayo makagawas di napod mo saod. Bye-bye! Get inside na! Di na mo saod lagi si Jabong makagawas. Let's go! Let's go! Saod sa tang tulo. Munod tang tulo. Kaya tiwasan na lang sa. Inside na magtiwasay kaya di batang di mo saod. Sabay buhaton na ng gawas. Naghanay lamok. Remove na slipper, tita, please. Sige, isa. No, dirty slipper, Labay ng slippers, gawas. Sticker. Let's go. Inside. Let's go. O, di masinas tita mo, gawas. Ginawa ko. Let's go. Inside na. Hey, get inside na. Yay. Close the door. Yay. Nawa. Di, magsipalabag ikit. Kaya way rubber dari kay gilabhan. Ang tangan sa ning rubber. Ano naman, galimutan ka? Close the door. Close the door. Saan ka na yung pangtangkas? Where are you going? Tata? Tata is pooping! Hindi, iiwag si batasan eh. Close the door. Yes sir, naligo ko na sa tata. Hatlik na. Close the door na. Close the other door. Yay! Nice. What happened? What's that? Say hi. Bless nanay. Bless. Kung ano bless nanay. Bless. Give a kiss to nanay. Give a hug. I love you. Lie down. Milk. Suso. Milk. Just, tabang mga langit. Na milk pa man. Tay! Kuha sa itong mga rubber tayo nga gagmay mong gisang at kayo sa imong isaod dari. Hi guys! Ha? Hi! Say hi. This is not yours. Say hi. Peekaboo. Say hi guys. Hi guys. Hi, my name is Dalton. I'm cute guys.
Give them a kiss. Give them a kiss. Flying kiss. Flying kiss. Pero nga. Tanong kang baby. Tanong kang balita. Yeah! Hey! Hi guys! Kita sa ngayon. Manguot man. Ay, kita nag-milk ni nanay. Yung bilibot, Ha? Ah! Where is your nose? Where's your nose? Where's your belly button? Where is your belly button? Where's your nose? Where is your nose? Nose, where is your nose? Your mouth? Your tongue? Your tongue? Where is your belly button? Belly button? What is the color? Blue. Blue. This one? Blue. Very good. This one? Yeah. Yacht. White. Yacht. This one? Yeah. Black. Black. Very good. What about... wait. Dito tayo yung color. Okay. Billy button! Billy button! Let's watch Miss Rachel. Hey! Kissy, bubble gum is up to your Yay! That was so much fun.